Maayong buntag mga bata. Buntag ma'am. Palihog ulit atong pag-ampo. Ayun mag-ipon, palihog arin yung pag-ampo o ulit yung nasan. Ano na may absent ka rin naglawa? Wala ma'am. Na ba may assignment? Kato ni Aki? Wala ma'am. Ayun. Karon natay mga bata karon nga atong subalan sa atong klase. So, ang atong pagbato sa mga subalan sa klase kay ato sa tanan views sa klase ang tanan kilauman na maapil sa tanan buhaton mukataas sa atong mga kamot kung gusto mutubag o mangutana. Muli kay sa pagsulod ug paggawa sa classroom. Muli kay sa pagpapiksulti sa mga kauban sa lingkuranan. Palihog kauban sa pagkaya atong mga sumbanan. Ato sa panagdiskutan sa klase. Kasi ang tanan kilauman na maapil sa tanan buhaton mukataas sa atong mga kamot kung gusto mutubag o mangutana. Muli kay sa pagsulod ug paggawa sa classroom. Muli kay sa pagpapiksulti sa mga kauban sa lingkuranan. Masabot ba mo? O ma'am. Ayo. Karon natay buhaton. Ganahan ba mo nga natay mga activity buhaton kang buntaga? O ma'am. Oo ma'am.
ilaha ang adjektibo sa pangungusap. Paggamit og adjektibo sa pangungusap, paghatag og bili sa kanin. Pamahinungdanon nga paggamit sa adjektibo sa adlaw-adlaw nga kinabuhi. Aron nakabot na to kini, gusto na ko nga mag-cooperate mo o matang kini ang activity nga ako ipabuhat kanaka kanino. Kasabot ba ang mga bata? Yes, kasabot ma'am. So karon naatay basahon. Basahon nga istorya karon sa daga. Ang atong istorya ko nagtungkol sa kabian ng baki. Ako rin basahon, gayon yung basahon ay basahon na lang ako lang gani. Sige. Ang kabian ng baki. Adunay usa ka baki nga kabian which together kaayo. Nakahumom siya sa pagtibot-tibot ngadto sa naglayan ay mga hayop ug sa pagpangutana kini kanila kung kaunsa ang matag sa pagkaon na ilan kaon sa ilang mga gagmay anak. Ang kabian nga baki nangutana sa ilahang langgam. Ilahang langgam, unsa matag sa pagkaon na imong ipakaon sa imong mga piso? Dito ba ang ilahang langgam? Mga gagmay insekto ang akong ipakaon sa akong mga piso. Ugang kabian nga baki ingon inubanan sa dako abis sa iyang bakbak. Uy, mao ba? Unya ang kabian nga baki nangutana sa anay nga baboy. Ang anay nga baboy unsay matang sa pagkaon na imong ipakaon sa imong mga bakti. Ang anay nga baboy ingon, mo sustansyang gatas ang akong ipakaon sa akong mga bakti. Ugang kabian nga baki ingon inubanan sa dako nga pag-abli sa iyang babanta. Uy, mao ba? Unya ang kabian nga baki nangutana sa ilahang bago. Ilahang bago, unsang matag sa pagkaon ang imong ipakaon sa imong mga piso. Ang ilahang bago miingon nga preskong prutas akong ipakaon sa akong mga piso. Ug ang kabian baki ingon lubanan sa dako nga pag-abli sa banga. Uy, mao ba? Unya ang kabian nga baki nangutana sa usa ka ilahang buaya. Ilahang buaya, unsa matag sa pagkaon imong ipakaon sa imong mga gagmay anak? Sa dihang nakita sa ilahang buaya ang tabian nga baki nalipay kaayo ka sa nga nag-ingon. Nahadlok ang tabian nga baki sa dihang nakita niya ang dakong baba sa ilahang buaya. Ang ilahang buaya ingon, mga tabian nga baki akong ipakaon sa akong kalagmay anak. Ugang tabian nga baki ingon ibadan sa usa ka gagmay nga pag-abli sa babata. Uy, mao ba? So karon, unsa gani ang ato ang istorya bangod sa Ang kabian nga bakit ma'am. kinsa gani
unsa gani yang gihulagway? Kabalo ba mo sa iyang gihulagway? Sige. Sige, ano ni? Sa dira sa story ma'am, nagkulagway siya og usa ka kanang hayop na kuan tabian kaayo. Oh, maayo. Ang adjetibo nagkulagway kini sa usa ang color, unsa ba ning klase or pila ba kini o nabay. So atong basahon kung unsa yung gulagway. Sige, ang mga adjetibo mapulong nga naglaro o nagtudlo bahin sa klase, gidakon, forma, bilang, color o lasa, baho, pagtikap, tingog, sa katawo, hayop o lugar. Unsa ganyan yung gulagway? Pero walang laro, nagtuluban sa klase, bitakon, forma, bilang, color, Lasa, baho, pagdikot, tingog, usa ka tawo, hayop, lugar, o butang. So, sa iyong pamilya, sakto ba ni iyong ginanweranan dire? Na dire, ang tabian, sakto ba? Yung historiador, sakto. Sa palaen, gagmay, yung tabian, yung dako. Anong kayo ay mo ni anyong gibutangan na? Yung adjetibo kay? Ano ni? Kaya nagkuhan siya ma'am na nagkulagway siya sa kanang forma, mga kuhan, mga istorya niya ba, kanang usa-usa ka. Ayo. Tayo makapakas tayo. So, ang adjetibo kay naglagway kini og kabantay mo sa tabian mo ni ang bahin sa usaay. Pila ba na kabuk na siya? Pila ni kabuk ang ibaki? Isa sa bahin sa iyang tibok o tingog ba? Or usa ka pan sa hayop or sa ibang tao. So karon nana po tay buhaton kung kasabot atong natawon kung kasabot ba mo sa inyong basa. So palihog basa lo tubig kamo na kasama ninyo. Ang tabian nga baki. Ang tabian nga baki adunay usa ka baki na tabian o historiador kaayo. Nakahamukom siya sa paglibot-libot nga dito sa naglain-laing mga hayop kung sa pagpangutana kanila kung unsa ang mga matang kapagkaon nga ilang napakaon sa ilang mga gagmay anak. Ang tabian nga baki nangutana sa inahang langgam. Inahang nga langgam, unsa ka kanang kapagkaon nga inyong ipakaon sa inyong mga isko. Dito ba ang inahang langgam? Mga gagmay insekto ang akong ipakaon sa akong mga iso. Ang tabian nga baki ingon ilubanan sa dakong mapag-ablis yang babak. Oy, mao ba? Kunya ang tabian nga baki nangutana sa anak. Anay nga baboy. Anay nga baboy. Unsa ka na sa pagkaon na imong gipakaon sa imong mga bante? Ang anay nga baboy ingon. Masustansyang gatas ang akong ipailaw sa akong mga bante. Ang tabian nga baki ingon ilubanan
So karon naatay pagbubuon. Lupunta mo og duha. At kung pahinom ta mo duha, kini kuwan at kani ang luto. Natay hatag ng materyales sa inyong buwan. So, ang iyong pareho basa sa iyong banan. I-encircle ang tanan na adjektibo nga makita sa istorya, pamili o duha sa adjektibo o gamitan kini sa tulong pulong. Masabot ba mo? Yes, ma'am. Ayo.
Kayo magbasa sa inyong mga sa Juan. Sa usa ka adlaw adunay usa ka bata nga nagngalan og Juan. Si Juan mao ang pinakabata ug buutan nga anak sa iyang pamilya. Usa ka mainit nga buntag, gibangon siya gikan sa humok nga higdaanan ug nag-andam sa iyang kaugalingon aron moadto sa eskwelahan. Gisul-ob niya ang iyang bag-o o puti nga uniforme ug iyang gidala ang bugat nga bag na puno sa mga libro. Sa dalan padulong sa eskwelahan, siya nakakita og dako nga iro nga naglingkod sa ilalom sa daan nga kahoy. Ang iro ito buutan o nag-awit kini nga murag nakakanta. Sa kanimong di pa pangalan, nabilinan ang akong pangilihan ay bata, kumo, puti, dako, iro, ito. Saan siya? Manaang? Mauli siya ang mga adhitibo. Sige. Dayon, ako siya, ako siya himuan o tudling ang humok. Humok ang ako gitaon. Dako ang dalan. Ang din gigamit nga kitibo ana. Ako gigamit humok og dako. Hindi pa sa ito. Yung man padung sa ino naghapuhap sa balibo na sa balibo sa ero. Balibo nga ero. Nakita niya nga dunay isa ka gamay nga idik sa kilid sa ero. Kung kini nagpakatawa sa bata. Sa diha ni abot na siya sa eskwelahan, si Juan nakita na niya mga maayo kong higala. Sila ang dunay daghang kalipay sa ilang mga noho. Si Juan ug ang iyang mga higala nagdula o nagsilina sa luag nga palibot sa eskwelahan. Pagkahuman sa klase, si Juan mibalik sa ilang balay uban ang malipayong kasingkas, ubang malipay kasingkasing. Ipangutana siya sa iyang mama kung bunsa ang iyang adlaw, kung siya mitubag na iyang adlaw sa nindot ug puno sa kalipay. Sa akong hihinginan diri nga adhitibo kay gamay, bata, maayo, daghang, luhag ug malipayong. So ako ang gihimuan nga kanang adhitibo gihimuan og tudling ulong kay gamay, ang iro kay gamay. Ang gamay mao ni ang adhitibo. Sunod, daghang tawo sa mall. Ang adhitibo kay daghan. Yeah, tanan na tuturo ka karon kay kasabot man mo sa ato diskusyonan karon Matagan sa mo o kultos. ayo kuha. So sa group 1 kay ang sulod kay Ang mga aditibo gigamit kay sakto lang siya dayon. Bakita sa mga bata, humok, bukli, dako, iro, o bitong. Sa yan gigamit nga sayang sentence kay humok o dako. So, sa sunod kay 10. Matagal na po og 10 points. Then, sa kalimpyo, magtata kalimpyo yung ibuhat. So, 5. Then, pag sayang nakasabot parang nakasabot na sa sayang sa ibuhatan ng sentence. So, hatagan na to hatagan na ang group 1 o 20 points. Then, sa group 2, sa sulod, makita na ko mga aditibo nga gamit. Ngayon gilinginan kini kay gamay, bata, maayo, daghan, luag, ug balipayon. Dayon, ang iyang gigamit diri kay gamay ug daghan. So, hatagan to siya ang sulod na kay 10 points, then kalimpyo kay 5, then pagpasabot
coins. So hatagan na to og 5 ka pakpak. So karon na ako yung mga pangutana. Bahin sa ato ang i-diskutan karon. Ngano kinahanglan man nato hibaw-an kung sa ang adjektibo? Di ani. Ang kinahanglan nato mahibawaan ang adjektibo mga palapakang kanutan sa paggamit sa adjektibo o sa usa ka bahin sa epektibong komunikasyon o sa masalong pangapagsulong. Okay, maayo. Kaya adjektibo kay kinahanglan jud nato ni masabtan aron ka kita o sabot sa lain. Dayon kanang unsa ka importante nga mahibaw-an ang adjektibo sa atong adlaw sa atong pagligo o pagpasabot. Ngano man? Sige, salante. Ang adjektibo, mao kinahanglan na siya sa aton daw daw tungod kita nagamit sa aton nagamit kita sa atong pagligo o sa kapit. Then sa ato kung for example sa pananglitan kanang mulakaw ka, then makusay makakita ko mga color, then napod siya then napod kayo makita mga ilo, mga sa Sige, nagkaroon ka o maayo. Ayan. Unsa ganito, ano importante ganito ano niya, may bawal ang adjektibo sa adlaw-adlaw? Kung tungod kay nagdugang sa lingkod ka na ng color or kulay na atong nasulatihan sa atong mga pagplagwag sa pagsaysay sa mga kulay ng atong mga Okay, kailangan na ito may balaan aron matagan og pili o unsa ang ipamulagway na atong makita. So karon unsa gani po ang adjektibo? Unsa gani ang adjektibo? Ano ni? ang adjektibo sa kailangan sa pangalan sa mga butang sa tao nga atong nakita or mga history. Okay, maayo kaya masabot jud mo sa atong discussion. Unsa gani itong gilagway sa adjektibo? Salante, sa gilagway sa adjektibo. ang adjektibo nagulagway siya og usa ka color ug ang gidakon ug usa ka hayop. Okay. Maayo kay naminaw mo sa ato ang discussion o buwitada. So karon naatay pagalimuon o sa ato ang lantaw na to o magkasabot pagalimuon. Kahita to kay nakoy mga papel dire kasi yung answeranan. So inyong buhaton kay sa test 1 ay inyong pilinan ang sakto nga adjektibo. Ayun. Sa test 2 kay linyahi ang adjektibo nga inyong igamit sa sentence. Kasabot ba mo? Nakasabot ba mo? Okay, karon muli pwede magsugod sa iyo ang Okay.